Nagpakiluoy ko nga dili ko biyaan. Bisan pa man sa mga pasakit nga iyang gihatag kanako. Apan wa gihapon ko niya pilia. Maayong adlaw kanimo DJ Sam, ug palihog na lang ko ayaw basaha nga akong tinuod nga pangalan sa Facebook. Itagot na lang noon ko sa pangalang Lenny. 37 anyos na ko, ug na ako'y live-in partner karon nga mas bata pa sa akoa kay anaa pa siya sa 28 anyos, ug tawgon na lang pod nato siya sa pangalang Riden. Una pa man mi mag-live-in ni Riden, na ako'y live-in nga usa ka tomboy, apan natintal ko sa usa ka tinuod nga lalaki nga mao si Riden. Si Riden, nagkarelasyon mi samtang kami pasab sa tomboy DJ Sam. Sa dihang nagbuntis ko, nakadesisyon ako nga ayuso na ang tanan ug pilion ang amahana sa ako ang anak. Gibiyaan ako ang akong ka-live-in partner nga usa ka tomboy DJ Sam. Kabalo ka, sa sugod buutan kaayo si Riden. Wa gyud bisyo. Apan tinuod gyud ang ilahang giingon nga sa una ra gyud maayo ang dagan sa tanan. Kay nagkadugay, nagbisyo na siya. Sige na lang kahubog, ug dili na ko niya masundo pa sa akong trabaho. Hangtod nga nakahuna-huna na lang kog palit og motor. Matag higayon nga dili siya makapauli sa amua, ako na siyang ginapangita kung asa siya nahimutang anang gabi una. Kay nganong dili ko niya ginasundo. Hangtod nasakpan ako siya DJ Sam nga ga-date-date og laing babae. Og dihang niduol ko nila, nidagan pa sila DJ Sam. Gigakos na ako siya og nagpakiluoy nga dili lang ko niya biyaan. Kay naami anak DJ Sam, apan wa jud siya manumbaling nako. Og hinuon, gipili jud niyang muuban na sa iyahang babay. Apan wa jud ko mibiya niya DJ Sam. Dihang nisakay na sila sa sakyanan ni Riden, misakay pod ko. Nagpabaga kog naong DJ Sam bisan wa ko pilia. Ginatulak na ko niya palakaw kay lagi ihatod na daw niya ang babay. Apan nagmagahi ko. Wa jud ko mopahawa sa sakyanan hangtod nga mikanaog na lang ang babay. Og nanlakaw na lang silang duha. DJ Sam, pila ka beses ko nga nagpakiluoy kang Riden atong higayuna. Apan ingon sa bungol siya para nako. Gibiyaan ko nila apan wa jud ko mipahawa sa sakyanan. Kay nahibaw ko nga mubalik ra gihapon sila. Bandang 4 AM nakabalik si Riden. Sa laing higayon, nagpakiluoy na pod ko niya nga manguli nami. Tuod man, niuban siya nako, DJ Sam. Abi kog okay nami. Bisan pa man nga nasakpan ako siya nga dunay karelasyong laing babay. Apan sa sunod nga mga gabii, wa gihapon ko niya gisundo DJ Sam. Ug wa gihapon siya sa among panimalay matag uli na ako gikan sa trabaho. Gamit ang akong motor DJ Sam. Gituyok na ako ang tibuok lungsod aron pangitaon si Riden. Apan dili jud nako siya makita ni adtong higayuna. Hangtod one time, sa sige na kog bahis-bahis sa lungsod, miagi ang iyang sakyanan sa ako ang atubangan. Na dunay kargang mga babay nga pulos mga hubog DJ Sam. Nagsakit jud ang akong dughan DJ Sam. Wa na jud siya kaluoy nako. Apan yun na huna na ako unsaon na lang ang akong anak kung ugaling man, ingon ana pirmi ang iyang amahan. DJ Sam, gilingaw-lingaw na lang nako ang akong kaugalingon. Hinuon, nangayo siya og pasaylo nako, og nangayo og chance, maayos lang daw mi. Kay magbag-o na daw siya. Og ako pod, naluoy na sad og nakigbalik pod niya. Gipasaylo na ko siya. Apan kung kamoy pasultihon, sakto ra ba nga gidawat na ako og balik si Riden? Nasumala pa nila, buhaton ra daw gihapon niya og balik kung unsa man iyang nahimo sa amua kaniadto.
Palihog tambagi ko ninyo pinaagi sa comment section. Daghan kay salamat. Imong follower DJ Sam, Lenny.